Pinagisay mong lalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagros o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, narunod sa walay katapusan. Yan ang pamuhat sa among kaliwanag. O Diyos, ikaw walay butang malisod, dihasay mong mga kamot, nagpadayag sa imong gahon. Mabungahong gagabion mga igsoon. Nadugay kitag live yun. Kaloy iko uhiga pa, kinilawas ng ilahan, kaayuhan mo. Yes. So this time pwede na mo mag-start na igsoon. Mag-start og type at followers at highlights or i-mention yung mga higala igsoon. Kay atong birahan eh. Gabi na kayo na. Sagdi lang at least before ta mga tulog makadungog tag pulong sa Ginoo igsoon. Di ta mapulaan, di ta matagbawan eh. No? Sa una katong lulong patag mga makadaot nga bisyo banana ko no. Why di ta mapulaan. Mga binuang gali daw kani pagka nga pulong sa Ginoo igsoon. So ako sang i-share sa ako ang account. Kamusta diha igsoon? Kumusta? Okay, done sharing. Kumusta yung adlaw mga igsoon? This time we have 60 viewers. Okay? Dali rin mo daghan ba? Niya to ang nag-BA lagi. Okay? So sa tanang mga viewers, diha lain-laing nasod mga igsoon, mayong buntag, mayong udto, mayong kadlawon, mayong gabi. Okay? Kumusta ang inyuhang adlaw karon igsoon? Ako kanunay nagaampo og nagdeklarar nga naamos sa mayong kahimtang igsoon, mayong panglawas, labaw sa tanan, dool sa Ginoo. Okay? So, ang atong topic karong kagabion igsoon, kuyaw ni siya kay kanang sala ba? Sala nga nakasala ta pero wala kay bawo nga nakasala ta. No? So, mao ni gitawag sa English og sin of omission. Sala nga wa kay ibuhat pero nakasala ka. Kumo na itong iskutan kay usay libog kay siya no. Pero mao ni igsoon no. Tuning iskutan karong kagabion kay ang punto gina ni igsoon is about kana bitaw mo tolerate ta, no? Kabalo ta nga sala na siya pero wala tay gihimo atong gitolerate nakasala sa tagapil. Okay, mao na ang punto na to. But before that, ako sa rin gipasalamatan ang tanan ng mga nagtanaw no. Mga OFW in different countries, lain-lain ka nasuran, mga seaman, mayong pagtanaw, pagpaminaw niyo da mga higala. And anyway, ako din sang gipasalamatan no, akong gi-shoutout ang tanang mga subscribers ng mga nag-send na kong star no, wa ko na ngayo, magbaginoo na gibahala ninyo kay siya man siya nakikap ninyo. Unya basta mao ni abante ta, akong gihimo igsoon. Ganahan lang jud ko mo pambit sa pulong sa Ginoo igsoon kay mao ni akong kalipay, no? Dire ko ma-comfort og ako na ning gi-share nyo basta dili ko maka-share, maka-live. Di ko maka-share pulong sa Ginoo matag adlaw. Magluya ako. Nulain akong batiyon mo akong masakit ton. Kaya nga naman diri ko gitawag ni Lord. Amen.
So, good evening, Pastor, from Gypsy Bunao. Okay? Sa mga brad, din ako, no? Long live to brad. May gabi uban sa grasya sa Ginoo. So, ako nag-shoutout si Brad Brian Postanes. Brad, ang imong gihatag nga naman ni nakabutang rin sa Cebu Grand Council. Okay? So, Brad, thank you kayo sa imong pagdasig po na ko nga imo kung padayunon yun nga mugiya sa kapatiran na to, no? Long live na kanunay, Brad. Bro, Brian Postanes o si, I guess, nakan sa Cebu karon. Ako sang shout out si Brad Lord Leo Aventurado, Brad LL. Mga brother, long live na kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Sama sa gingon nila nako nga nana daw sila ron sa national o sa regional. So wala na sila jud sa diri sa Bohol mo na sila. So lahi na ba, no? So Brad, kay bawo na mo kung kanunay suportahan niyo, sprayer lang. Okay? So long live na kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Okay? So shout out sa tanang mga inmates diha, no? Mga inmates sa Toledo City Jail, Talisay City Jail ug sa of course Cebu City Jail, Cebu City Christian Fellowship, sa bahay ni Kuya. Shout out mga brad na ko diha. Shout out Brad Ares. And then of course kanunay na ko ni siyang gi-shout out ang Kanipaan Pook Talisay. Naa diha ang mga gikan og prisuhan nga nga pastor nga lagad sa Ginoo. Mga brad na ko diha, God first bro. Long live ta kanunay brother. Uban sa grasya sa Ginoo, abante ta, no? Isabuag nato ang mga maayong binuhatan, maghatag tag example sa dili lang sa kapatiran kung dili sa tanan nga nagpalibot nato, no? Kung naa may mga gitawag mga brad, no, long live ta kanunay, no. Shout out na ko ang Skiptron around the world, no. Kung naa may mga brad na to di mo jud nakalikayan nga naay mga negatibo sa impact ba ako sige kog sulog prisuhan. Abi niyo mga brad, first time ko nakasud sa prisuhan, nagwali ko sa dako nga prisuhan. Ako una na akong pangutana mao ni kinsay akro dire. Isa ka mo tong duha ka buok mo to. So nga na, no, di kalikayan nga naam jud nga na, no. Di man jud naingon nga tanan jud mga buutan na gyud, no. Although bisan mga professional na agyo na di kalikayan nga tao raman, no. So mao na nga maningkamo ta uban sa grasya sa Ginoo nga manindot ang atoang imahe. Amen. Og dili na mahitabo kung wala ang Ginoo. So mao sad na akong gihimo karon. Kay mga brad, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Saya Skiptron in arms, okay? O na now, long live Brad Pastor. Uy, ikaw na Brad. JS sa kuan. Asa ka nga JS Brad? Kandahik. Sa nga na, no? Kalimot naman ko eh. Basta kandahik. Long live Brad, Brad Jason. Okay, God bless, God bless. Okay, na mga JS na mo sa kong prayer. Okay, so good evening Pastor. Shout out mi diri sa Makilala, North Cotabato. Padayon, so shout out atong mga kano, mga piniriso, mga inmates, and of course, mga tanan, mga jail officer, jail warden, sa lain-laing BGMP, mayang gabiin yung tanan, mga nag-duty karon. And of course, ang mga naa sa Philippine Army, nga nagtikaw-tikaw pa karon, no, nagbantay po sa atong, kuhan ba, no? Sa atong mahog rin po, nagbantay sa Kalinaw, mura rin po, pulis na sila, no? So, shout out mga higalan to sa Philippine Army, nga na nag-message na ko nga, nagtanaw na sila sa kampo, no? Dapat to siya gimension nga infantry batalyon ug asa tong nga batalyon dapat basta mga sir, thank you sa higayon namo sa akong pagampo kanunay, no. And of course ang ato mga kapulisan di na pwede nga di na to i-mention dire, no. Ang mga higala ingon nga PNP life coach, no, di na ako kalimtan na duol mo sa kondugahan namo sa akong pagampo mga kapulisan. Una campusman niya, shout out wala akong amigo diha, akong kababata Sir Paul Acosta. And of course akong amigo nga police pud sa Davao, di na ako ni kalimtan kay nakigmeet yun ako during our short vacation in Davao and Jensan. Si police officer, si Sir Ruji Abergonzado, actually from Talibon siya, nasahin siya sa Davao. O sa imo pong wife, Brad, nga lami kay mo timpla sa amuang pagkaon na nga time, si Ma'am Angeline ba to Brad? Angeline Abergonzado, okay? So, og di ni mapwede. Ari na akong shoutout ang Tagbilaran City, ang barracks, no, sa Tagbilaran City, Bohol. Shout out. Anya ayaw na to pansin na i-delete to, okay? Okay, kasabot ra ko, George, kasabot ra ko ato. Okay? Pero ako naman tong gikuan. Kuha naman to, nawa magkalit. Napa ba dito? I-try daw. Nawa man niyang message dito. Actually mga igso na ay brad ra po namo ba nga mura og birahan ko kalit Brad. Mga Brad, naiming birahan ako ba? Oh, kada napa dito? Napa? Na ako manghod ba nga krusad ba? Ingin siya iyang ipa-delete ang kuan.
So nam kay wa pod ka ilan ako ba masabot ra po ko, pero mao lagi na mga brad na to, pasensya na jud kay muna mga inactive ko this time. Busy kay ko pero naag ko kanunay ko nagiya sa kapatiran. So naay nag-message ba nga basta nasukto to siya. Kalit man siya kasukto nga wa mo ko nang hilabot niya. Brad na po to na to. Sa Tobita. Nawa man jud na pa. Nawa mo ko kalit akong ipangita ganina kay akong tang i-block. Wait sa mga iksona. Okay. Kung mga nawa mo good. Nawa lagi. Nawa Joy murag gikuan. Tanawa nawa lagi. Wait sa mga iksona. I-message ako, George, kung pa ba? Wait gamay. Wala na. Wala lagi. No? So, sagdi lang to. Kay ako ra po ito siyang isabot, kay gamay ra po siguro ko utok ba? Di lang. Okay ra po, di man tanang tao, lahi man. No? Maora po ito yung nasabtan. Okay, abante. 146 viewers, thank you so much. Okay, ako ibalik, no? Ibalik na ako shoutout mga amigo na akong mga kapulisan. And then, of course, diri sa MUA sa Clarin Police Station. Kay gabi naman ta, magdadali ko akong shoutout ako mga amigo ring nga kapulisan nga naa ako diri nagsigigwali. Okay? So, as their PNP life coach, no? Proud sad ko mo shoutout nila. Clarin Police Station, mga gwapo, gwapa diha nga mga dool sa dughan ako, no? Mga intel na to diha. Okay. And then shout out mo ang hepe si Police Captain Sir Yasser Milumida. Og dili pwede ni bisag nagdali ko nga dili na ko ni ma-shout out. Ang i-shout out ang among hepe sa una diri nga akro pod. And then nasa siya sa Eagles, no? Hepe na mo sa una diri nga isog jud kay dool sa lugar magkasinabot gyud mi. Karon nabalhin siya sa Kandihay Police Station. Shout out, Brad Chief, Police Captain Albert Sator. Actually, from Cebu ni siya, na-rin assign sa Bohol. Okay. Tara, okay? Okay, so, abanti na. Okay? Padayon tayo, Ikson. Again, no, ang mga OFW, no? Shout out, no? Special gin mo na ako, no? Naitay prayer every time nga makuman, eh. Shout out ng mga OFW sa Lalay Canasor, mga seaman diha, no? Nga gimingaw na guys sa inyong mga asawa, inyong mga pamilya, inyong mga anak. No, anak, naamo sa mga pagampo, mga Ikson. Yes, dili lalim yung sakripisyo, pero sagdi lang. Anak mo ginabuhi. Amen? So, God bless. Okay. So, magdiya to yung magpa-shout out ng uganina, kaya nag-atang daw siya o yung anak. Ako sang i-shout out kadiyot mga Ikson. Akong i-shout out si, alright, asa man to. Diyot sa Tripoldar Balili Sintrok. Nanaka diya, Brad. Okay, akong i-shout out ni imong kuan be. Okay, nagtanaw ni siya ilang duha ka anak kuno nagbantay sila iyang anak kay si kuan ang ana ni. Brad, ako na ning i-mention, Brad. Nawa man diri, Brad. Okay, ang imong anak nga sila si Darren og Daryl. Okay? Sakto ba? Darren and Daryl. Shout out. Cortez. Okay. God bless. So, present na Sir Paul Acosta. Man na tagig shout out, Paul, ganina ra. O ang campusman niya. Okay? So, before we proceed, kay gabi na, no? Niya na daw may haranaan kay nay nag-birthday. Okay? Diri sa ato ang kauban sa church. So, let's pray. Of course, as always, atong i-welcome ang presensya sa Ginoo, mga Iksoon. Si Lord, atong i-invite siya, yung present, yung Holy Spirit, kaya ron makatugkad bitaw ta, atong mas masabtan pag ang pulong sa Ginoo. Me personally, Iksoon, nagtuo jud ko nga kung kita-kita ra mo sabot, mo interpret sa pulong sa Ginoo, dili na siya gitawag og matugkad na to, no? So, ato siyang i-invite kay siya mo'y mulamdag na tumuhatag og giya. Okay? Okay. So, mato na may mga mensahe na. Okay. So, magampo tayo, Ikson. Okay? Atong i-welcome si Lord, no? Praise God. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another opportunity nga imong gihatag kanamo, Ginoo.
Salamat, Ginoo, as what I have said, Lord God, as always, dili tanan na higayon, dili tanan na ay chance, Ginoo, nga mamati sa imong pulong, makadungog sa imong mensahe, Ginoo. But thank you so much, bulahan kami kay nami higayon, Ginoo, nga mamati nimo, Lord God, this time. And Lord God, before we proceed, Ginoo, limpyuya mo kasing-kasing, imo aming angayan, imo aming takus, Ginoo, nga mamati sa imong pulong. Tagay usab kami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, Lord God. And of course, willing mo sunod sa imong pulong. Tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo, aron matugkad ang imong pulong. And I pray peace of mind right now, Lord God. Kalinaw sa mga una-una og pagbati nga walay laing ma-focus o masentro, ikaw lamang, Ginoo. And this time we rebuke every spirit of distraction in Jesus name. Imo ang presensya mong gi-welcome, Lord. Mupatunga ka, mupataliwala ka. And let your Holy Spirit, Lord God, mabati sa matag usa. And I pray, Lord God, sa tanang nagtanaw ni kutob sa maabtan na nga mensahe, Ginoo. Ipabati imong gahom, Ginoo. Ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. This is for your glory alone, Lord God. Walay relihiyon na involved ani. Walay relihiyon maisa nining taknaa. Kundili ang imong bugtong ngalan lang si Jesus Christ. Kay walay lain nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ikaw lamang, Ginoo. So Lord, we adore you, we honor you this time, Lord God. We glorify your holy name. Let your will be done, Lord God. Thank you for the victory, daan. Panalangini ang matag viewers karon, Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Okay. Okay, so, shoutouts sa gamay, be. Total, wa man daw klase ugma. So, ning pump out ba, nga message ganina. Unsa man to, about lagi to, akro lagi. Pwede daw akro sa kuan, pastor. Sabi to, basta na something, ana. Anyway, igsoon sa mga matingamo ang uban dahil mga bag-o ba no nga wala akong signal. Wala man siguro. Mailan man na diri igsoon kay murag mo blurred ko kung now. Anyway, kay akong cellphone igsoon mo signal man siya nga hinay ang kuan. Anyway, dahil sa bag-ong mga followers na to, mga viewers na matingabi daw mo nga mag-mention ko og fraternity. Igsoon mao ni siya kuan. Inactive ko nga member sa fraternity niya. Kaning makadungog mong magyaw-yaw ko og frat is tungod kay ning guide ko nila, no, ninggiya ko nila tungod kay na ako'y nakitaan mga brad nako nga mga yes na ako sa prisuhan kanunay makita ko na mga brad nako nga priso. So mao na akong dughan sakit bitaw bugat ba nga ako lang silang pasagdan. Mo na hinungdan nga mugiya ko dili mo pasabot nga mintipo ko nila kay ning sunod po ko kun may mga dili maayo nga gibuhat. But ninggiya ko nila ug unsay maayong buhaton, no? Mao gyud na igsoon, no? Mao na ako ang purpose, no? So mao na nga makabantay mo nga nag-shout out ko sa uban nga basin dili mo kasabot ba. Unya by God's grace igsoon, daghan kay mga brad nako nga ningbiya sa lain-lain nga gapos sa kaway. Kaya ako ra pwede gigamit sa Ginoo. Kay maminaw man sila nako, no? Na nako example, no? Nako example ninyo. Nakoy brad diri na pud sa Bohol. Ingon siya, brad, kay bawo ba ka? Nga daghan akong nadunggan nga pastor ning wali. Apan gipalabay ra nako sa pikas dunggan. Apan siya diyang nakadungog ko nagwali ka brad la. Ako man brad, akro man naminaw siya, natinga siya mao man adik-adik sa una, naunsa man nausam naman siya. Sa una suguon pa ko nig balik libo, balik 500 nga papalitog siya bu kay manuyok ni. Ngano man there's something ana bitaw. So na-attract siya. Ning tuo siya actually ning simba na siya diri nakaduha. Ginbayad ako layo man kaila. So diha ko gigamit sa Ginoo, no? So ayaw lang mo ka dili mo ninyo dapat nga ma-misinterpret, okay? Actually inactive jud ko, dili na ko pareha sa una nga naa-perminti kay aside nga nganong inactive sa kutungod kay busy kay ko pareha ni sige ko live buntag ug hapon wala na gali ko panahon usahay sa mag-live kay naay mga appointment, no? So but nangita jud ko gigayon like this kaning live nga makagiya ko nila ako silang shout out kay of course bisan dili na jud pariha sa unang aktibo kay ko na sila sa kasing-kasing kay igsuon ako sila ang uban mo judge kay ang mga akro daw daghan daw akro tulisan drag po serious na agyud pero dili tanan na daghang buutan. Actually daghang mga akro nga pastor karon nga pariha nako nga nagiyapon sa mga kapatiran, no? Ana ra na siya, okay? Ana ra na siya mga igsuon. Magsabot na ba, no? Tanawon sa nako ha. Wait siya, kaya na yung mensahe na po na rin, importante. Wala na lagi.
Wala na, George, no? Okay? This time, natay 200 viewers. O ako din, shoutout ang ato ang 64,000 followers kaning atong page atuan ning tanan. Okay? Good evening, Pastor. Good evening sa mga igsoon. Good evening, tanan. God bless. Good evening, sir. Ako na kang shoutout, ha? Kabalo na ka. Thank you kayo sa imong kamaayosan. Pastor, isa ko sa imong follower. Please need me prayers para sa Davao de Oro. Oh, okay. Sister. Actually, sister, ako yun yung pray. Ninghimo ko special prayer ani. Personal prayer na ko before sleep and namumata na sad ko. Kadlawon. Ako ning gi-pray gud kay yes, nahitabo no? Sa Davao de Oro. And then, inig-end na to ani nga message. I-pray gyapon na nato. Okay? Pastor, please help me to pray for my husband. Okay. Kay numdum ko mo, sister. Asa gani ka, sister? Saudi ba? Dubai? Something? Pero dili na nagpasabot nga pastor na kaunya, diha pa ka mo apil sa prat. Sakto! O kani sakto ning gingon ha? Sakto ning gingon. Mao ni, sakto ni. No? Okay, Sir Paul Acosta, thank you kayo. Brad, sana na ko na. Okay? Now, hello, Pastor. Good evening. Watching from Jensen, Sister Merlin, Jude, Alberto, Ilugan. Okay. Shout out, Brad Pastor. Okay, akong shout out, akong brad ya, nga si igsoong Raymond Roma Rania. Lungli, Brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Okay. Watching from Tangob City, Misamis Occidental. Maayong gabi, Pastor James from Brother Edgar Suminday, Mangubat. Yes, Pastor, Dubai. Oh, okay, taga Dubai. Sige, atong iampo na imong husband, sister. Si Lord aware sa imong situation, no? Ang Ginoo wala sa matulog. Nakita niya ang tanan, okay? Ibin imong gibati karon nakita na sa Ginoo, okay? So, ang ato ang pulong sa Ginoo karon mga igsoon ning kagabion. Active man ko akong nana po niya akong long live kay nga igsoon, no? Active man ko until now pero lahi man god sa alumni kay focus on projects may focus me sa pagtabang hatag okay. Mao gyud. Okay? Sige. God bless George. Thank you kay no. Happy na ta magkita no. Okay, so ang atong teksto mga igsoon ani makita sa Santiago mao ni akong name James. Salamat sa mga prayer pastor daghan mga unusual nga pangitabo pastor labi na diri sa Davao area. Okay. Wala sa payan, sir. Thank you. Himaya sa Ginoo. Okay. Ako basahon igsoon ang sinulat ni Santiago. Okay. Nayagamay rin. Sayagas, ungaw nga na Santiago, Kapitulo 4, versikulo 17. Listen, mauni kita og sin of omission. Unsa nang sin of omission? Sala nga wa kay bawo nga nakasala ka ba? Wa kay gibuhat pero nakasala di ka. Tanawa. Santiago 4:17 nag-ingon diri igsoon. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo. Listen carefully igsoon. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton. Apon wala magbuhat niini nakasala. Yawa no? Pwede dito makasala nga na no? Again, balik ko na ko. Santiago Kapitulo 4 versikulo 17. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton. Apan wala magbuhat niini nakasala. Okay, ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Again, ang atong topic karon igsoon is about sin of omission. Kana bitang lahi po ng sin of omission, nakasala ka kay ning buhat ka. No? Ning buhat ka ning dili maayo nga butang nakasala ka pero kani wala kay gibuhat pero nakasala ka. Kay nga naman, mao lagi ni sin of omission nga naman. Asan dapita nakasala pastor tungod kay baw na ka sa maayo nga buhaton dapat pero wala ka ning buhat nakasala dayta. No? Muna ibantayanan na igsoon. So, ang punto ani mga igsoon, ni nga mensahe, ining taknas kagabion, nga kanang bitaw, once kay bauta, nga kanang mga butanga, kanang bitaw kay baw na kaunsay maayo ni mong buhaton nga, example, na itaw, na kay kaila, nga, ang iyang gibuhat dautan, ang iyang gibuhat dili maayo, ang iyang gibuhat wala nakapahimaya sa Ginoo. Nya, kay balo ka nga sala na, no? Nya kita nga mga Kristohano na sa Ginoo, dapat ato silang koreksyonan, dapat ato silang painumduman, dapat ato silang siran baga di mo na maayo igsuon ano? Pero wa kay gibuhat nakasala ta igsuon kung kay balota unsay ang ngayong buhaton. Pero wala ta ning buhat. Nakasala ta.
Sila nakasala, kita po nakasala nganing tanaw. No? Ano ba tayanan? So ang gusto ipasabot ni Lord Igsoon nga dili ta mo tolerate og sala. If ever naatay igsuon sa pagtuo, natay kaila, nabat atong basta naatay basta na kaila ba nato mga duol sa dugan Igsoon. Once na kita ta ngang kanang isig katawo nato naay gihimo nga dili maayo, dapat Igsoon ato nang konfrontahon Igsoon. Atong sultian nga brad, sister, dili man na maayo. Kay kung imo na siyang gipasagdan, imong gitolerate Igsoon, kay bawo kas kamatuoran, nakasala sad ka Igsoon, kay wa kay gihimo. Wa kay gihimo, pero kay bawon ta kay unsay angay buhaton nimo. Pero wa nimo gibuhat Igsoon, imo lang siya gipasagdan, nakasala ta. Mao na Igsoon nga dili sayop nang i-correct nato atong bana nga nagpabadlong. Dili sayop nga ato ang anak Igsoon nga nakasala atong sultian badlongon. Dili sayop nga atong pares, tong mama ug papa, ang mga tawo nga atong gihigugma, ang mga tawo nga duol sa atong dugan kung makasala sila, atong koreksyonan, mo approach ta nila, atong i-expose nga bride, sister, bye. Di man ni maayo, ano ba? Dapat ingani yun, ano? Atong inganaon kay naman. Once kay bautas ang ngayong buhaton, nya di ta bang hilabot nila Igsoon. Ang punto yun sa Ginoo ining kagabion nga kinahanglan og natay makitaan nga nakasala, manghilabot ta, no? Mutabang ta nila Igsoon. Ngano man kita man ang kahayag, no? Naman tas pang Ginoo kay bautas kamatuoran, ang kamatuoran nga naa nato ipasa na to. Kay kita man ang asin. Sila Igsoon way timplahan na to. Okay, asin ta og kahayag. Na sila sa kangit-ngit atong pasidlakon atong kahayag aron ma-expose sila, makibalo sila nga ilang gibuhat dili maayo. Kay usahay Igsoon ang tao dili na kay bawo nga nakasala siya. Usahay ang isig ka tawo nito wala kay bawo nga ang ilang gibuhat. Wala day nakapaymaya sa Ginoo kay wala may ning sulti nila. Mao na Igsoon ning ingon sa Santiago, kung kay balota og unsay angay natong buhaton ana nila. Kay bawo ta Igsoon unta. Nya wala ta ning buhat kay managana ta, mauwaw ta. No, mahadlok ta no. Balag mabanggaan na to sila Igsoon, basta di na to mabanggaan ang Ginoo. Amen? Ato silang sultian Igsoon. Ang rason nganong nakaibawtas kamatuoran, dili kay ang kamatuoran atong tipigan, kung dili ang kamatuoran atong isangyaw sa uban. Kalimot mo Great Commission, di ba? Usig ingon ni Lord Igsoon, before siya ning kaya panglakaw kamo, himuang tinun-an ang mga kanasuran. Unsa man na make disciple, no? Kinahanglan ang naa nato Igsoon nga nahibaw-an nga kamatuoran nga Ginoo milagroso. Nga bisan ang imong sitwasyon wala nay paglaom as long as muduol ka sa Ginoo. I-share nato na nila. Kay once mga Igsoon makakita ta sa atong Igsoon, atong higala nga naglunang sa sala, pero wa kay action Igsoon, parihar ta nakasala ug accountable ta kay aware man ta sa ilang gibuhat nga dili maayo. So mao na mga Igsoon, reminder lang no, dili nato itolerate once makakita ta sa tong Igsoon nga nakasala niya, wala tay gibuhat, it means nga to silang gitolerate. Amen. Wala ta mi correct ang ato na. Dako na maguna pastor, naman ay buot sila pastor nga no. Bahala og magkanga kag istorya o bahala og dili gyud ingon nga daghan kay mong istorya, at least nakasulti kaniya nga makapaamgo niya nga naa siya ang iyang gibuhat dili maayo. Kay once kakita ta Igsoon sa atong isig katawo, Igsoon baro nato or duol sa atong dugan, nga naa siya gihimo nga dili maayo niya, ato ra bitaw siyang gitolerate bisag kay bawtas kamatuoran, pero wala tay gihimong action para kahit papaano malamdagan unta sila. Wa tay gihimo ba kay bawo ba tay Igsoon nga nakasala ta? Mao na giingon sa balang kasulatan, ako balik ko na. Sige ingon diri. Okay? Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. Okay, nakasala gyapon ta na di ay no mao na nga buslan man nga nakaibaw tas kamatuoran Igsoon, din makakita ta sa atuang higala baron or mga tao nga dulce tundugan nga naay gibuhat nga dili maayo, ato jong i-confront Igsoon with love, no? Kay kung tinuod ta Igsoon nga nahigugma sa atong isig katawo, mao ni timan Igsoon, kung tinuod ta nga concern nahigugma sa isig katawo, una sa tanan concern ta sa ilang kalag nga dili malaglag. Kung makita ta nga ilang gibuhat dili maayo, wa nalipay ang Ginoo, din i-approach na to atong i-correct. Kay ngano man accountable ta, kay nakakita man ta nya, kita may nakahibaw sa kamatuoran. Once ato silang itolerate, na appeal tag nakasala. Ang meaning anang gitolerate Igsoon mao ni, tabla ra nga ato silang gi-escortan padung sa impierno. Kibaw ka nga sala ilang gihimo, sala ilang gibuhat, no? Sala.
Pero wa tay gibuhat igsoon kay dako naman na. No, dili kay mo dako, dili ta pwede mingog dako man na. Dako naman na siya. What if kuhaon siya sa Ginoo? What if mga igsoon na trahedya? What if wala mo ta kay bawo no? Matag minuto, matag segundos tong kinabuhi wala ta kay balo kung mao na natong katapusan. Kay bawo dito kanusa sila motaliwan, no? What if usa ka segundo minuto mao na dito katapusan nila? Nya wa nimo siya sa ngiyawi. Wa nimo ma-share nga daghang kay gigayon nga nag-uban mo. Makatuog ka kag tarong ana. Di ba? Mo na igsuon nga yes, every time nga makakita ta nga atong igsuon, atong higala, atong isikataw, labi na kanang duol sa tong dugan igsuon nga nakasala, nga naay gibuhat nga wala nalipay ang Ginoo. Kita nga kahayag, kita nga asin igsuon. Gamito na to, sayang nga po no? Di ba? Magsigira tag asin ta, sayang way gamit atong ipaparat na, no? Aron mo hatag tag kalami sa ilang kinabuhi, no? Atong ipasiga, atong suga, igsoon, atong siran sila igsoon. Ngano man, kaya accountable ta. Kay ngano man, matod pa sa balahang kasulatan, kung kay bawo na ta, nga dili na maayo ang ilang gibuhat, unya ato silang gipauyunan. Again, sama ra nga ato silang giiskortan, tanamang lukso tag impierno. Dili ta maluoy. Amen? Siran to sila igsoon. Kaya ang tinuod nga expression sa love is concern ta sa ilang kalag, nga malaglag, no? Concern ta, no? Kung tinuon tang nahigugma igsoon, dili lang ta mo support financially. Mo support sa ta, concern ta sa ilang kaluwasan. Amen. So di sila mao ni the truth is this, ingani usayson. Dili sila usahay makamatang mga tao uban dili makamata nga sala dahil lang gibuhat. Kung walay mo sulti mo pahinumdum nila. So kinsa may angay mo pahinumdum nila, kita nga nakaibaw sa kamatuoran. Again, kay kung kay balo na ta, unsay mas maayo buhaton. Nakakita ta nga naglunang sila sa sala, pero wa kay gibuhat, igsuon. Imo ra siya gipasagdan. Tabla rag imo silang gilid padung sa impierno. Hala, panglukso mo sa impierno. Di ba? What if, ako ning gibalik sila, what if usa ka adlaw, mutaliwan na day sila ning kalibutan na, wa ka ka-share nila. Mabitaw ako, igsoon, bisag kinsa na masugatan ako, labi na mga brad na ako, igsoon. Siran dyan na ako na, no? Bahalag di mo to, no? Balag di mo to. Kay atuan ni Ikson, at least di ta paninglan sa Ginoo. No, kay di ta mahiluna na yun. Di ta makatug. What if mo taliwan na sila? What if ugma di na ta kakita? May mo na nga ako mong encourage nga i-share ni ninyo kay bawo ba, no? What if ugma wala na day, no? Kay wala na daghan na bag kay daghan, no? Daghan kayo igsuon nga wala na kamata kay giurom ang uban, no? In Jesus name lang, palayo lang, pero what if lang ba, no? What if lang igsuon? Unya ikaw, nauntay higayon nga imo siyang sangyawan. Nauntay higayon nga imo siyang ikorek kay kamurang duha. Unya kay bawo ka nga nasa gibuhat nga dili maayo, nasa gibuhat nga wa nalipay ang Ginoo. Kamurang duha si kuyog-kuyog, no? What if usa ka adlaw mo taliwan siya may luna kay mong kalaga na igsoon nga wa nimo siya sangyawe? Ang tinuod nakasala pagyud ka. Kay ngano man, kay bawo na unta ka kung say maayo, pero wa nimo siya sultii kay maulaw ka. Kay bawo ba mo igsoon? Nakoy share nyo ng maulaw. Mao man ni kasagaran sa uban. Maom gud ni pastor. Kuan pastor ba kanang nauwo mangugo pastor kay kuan kay bawo na ba ka pastor kana siya professional na pastor kana siya maestro something nga na bitaw. Nga na ba? Mauwaw ko kay amuam ko ng boss nya ako lang na siyang gipasagdan og ingana iyang buhaton. Abi may igsoon tagaan ta mo verse nga about anang mga maulaw. Okay. Pinadayag para ni sa mauwaw, musultis ka matuoran. Listen, listen carefully. Nasa Revelation 21:8. Paminawa, ang mga talawan, maulaw, musultis ka matuoran. Sige, ingon din mga igsoon sa pinadayag or gipadayag 21:8. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, o balik lang na sa babaw, una, ang mga talawan. Kanang mga talawan musultis ka matuoran, maunay first batch nga itambog sa impierno. Tanawa. Ang last line is, ang pinaka-last kay ang mga bakakon itambog gayud sa linaw nga kalayo o asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tanawa mo mga talawan? Di ta dapat magtinalawan. Mao nang ako mga ison kabantay mo na ako baga kay kog naong mag-vlog, maghimo og reels, maghimo og short video, mag-live sa inyong atubangan igsoon nga wow kay ni uno na oray. Pero nagpabaga ko igsoon kay bawo ko ang pulong sa Ginoo nag-ingon kung ikaulaw nato siya ikaulaw sa taniya dito sa langit.
O di jud ko makalimutan ni Ikson kay usa ni paborito na ko nga verse kining Revelation 21:8. Ang talawan kinaunhan nga bats itambog sa impierno. Sumaw nang nganong mutalaw man ta. Mutalaw man ta, musangyaw sa kamaturan. Sa una gali Ikson, mao bitang ako makunauna ko. Magwa-uwaw ko ba? Katong first time ko nga nag-live, nauna ko, uwaw man Lord, mag-live ko, mapabaga kong naong, no? Uwaw Lord, naba kay mo tanaw, naba kay viewers, ano no? So, mingkalit lang po dog, murag something ang Holy Spirit man nag-istorya ko nga, wagay ka mauwaw sa una nga, ang uban nga di pa ka mao mo suyop, imong gida kay pasuyopon nimo. No, wagali ka maulaw sa una nga, daghang ka gigalgal og mga illegal nga droga, no? Wa ka maulaw sa una nga anak kag pastor, pero nag-deliver kag shabu. Ning agi kag pamaligya, wa ka maulaw nga badlungon kay ka. Wa gali ka maulaw sa una nga gihatod na lang kasi mong barkada kay di na ka lakaw sa kahubog, giitsara ka dito sa pultahan. Yan na bitaw. Sumon na kauna ko bitaw no. Wala gali ko naulaw sa una nga akong gipromote ang mga makadaot sa lawas. Karon na noon nga makaayo. Amen. Mo na di ko maawa Igsoon. No? Dapat di kita maulaw mo correct. Dili ta maulaw mga Igsoon mo pahinumdom. Kung naatay mga higala or mga tao nga dool sa itong dughan atong kaila Igsoon nga kay baluta nga ang ilang gibuhat di mayo, ato gid silang istoryahan, ato silang sharean sa kamatuoran, no? Ato silang badlungon kay ngano man kung kay baw kas kamatuoran pero wa kay gibuhat Igsoon, nakasala sad ka. Amen. Mo na bantayanan Igsoon, akan accountable ta kung natay makit-an nga mga kaila nato nga naa naglunang sa kasalanan na Igsoon. Grabe naglunang sa dili maayo. Kita nga kay bawo na ta pero wa tay gisulti. Wa tay gihimo Igsoon. Accountable ta. Ingon na balang kasulatan, otro putang nakasala. Amen. So Igsoon, karon ng panahon nga dili ta magtinalawan. Amen. Karon ng ako gali Igsoon wa ko pakialam Igsoon sa kinsawong katubang. Basta nga akong isulti biblical, wala ko nag-isag relihiyon. Amen. Listen carefully. Wala ko nagpataas og relihiyon. Sumagod ka na mga tanan ako dre. Unsa relihiyon nimo pastor? Unsa relihiyon? Wala. Kay nga kung gipataas kanunay ang ngalan lang ni Kristo kay ngano man. Magisgot tag relihiyon daghang magdebate, mag-away kay di jud na palupig. Pero naabay naidaghan nga mga aktibo sa relihiyon. Ako na nigabalik-balik naidaghang aktibo kay silang relihiyon pero dili mga maayong ehemplo, mga badlungon. Yes. Mao na nga aning live na to walay lain nga kung gipataas si Jesus. Kay di ko kalimot sa panahon mga Igsoon nga struggle kay ko. Sa panahon Igsoon nga gusto na nako tapuso na akong kinabuhi kay wa na ko kasabot. Kay gusto kong muundang og suyop, di jud ko kaundang. Nag-attempt kog suicide Igsoon in how many times? Kay gusto na kong mamatay. No? Apan sa dihang ming suway-suway ko Igsoon og duol sa Ginoo. Ming sangpit ko sa Ginoo, wala ko ming sangpit og relihiyon. Ming sangpit ko mismo ni Jesus Christ. Akong gisurrender tanan. Ning hila ko, grabe, dangoy-ngoy na ko Igsoon, nag-abot ng sip-on og luha na ko. And then gitagaan ko sa Ginoo kabaguhan, kagawasan. So ang uban nga pagkaron pa lang nakakadungog na ko ani. Kuha na ko 12 ka tuig na ko kapin Igsoon nga gawas nun. Tungod sa grasya ug gahom sa Ginoo, no? So dili relihiyon nagbag-o na ko. Amen. Mao na. Okay, now balikan ta. Balik ta sa tong topic. Sin of omission. Sala nga wala tay gibuhat nakasala ta. Kay ngano man, naday nga na pastor wala man ko gibuhat is wala kay gibuhat. Pero dapat na kay buhaton kay bawo kas kamatuoran. Unya kanang imong kaila nga sige tawag na naglunang na sa kadautan sa sala no. Luoy kay na, no? Sultiin na, no? Ug di na nimo sultian nakasala ta, accountable ta Igsoon, no? Kani siya nga mensahe karon Igsoon ning kagabion. Nagapainumdum na to ni nga accountable ta sa tong mga amigo. Accountable ta sa tuang mga higala. Accountable ta sa tong kaila. Once nakakita ta nila nga na sila gibuhat nga karumal-dumal sa mata sa Ginoo. Na sila gibuhat nga dili maayo Igsoon, dili maayong ehemplo Igsoon. Mauna nga ato silang sangyawan, ato silang siran. Kay kung di na to na sila sultian Igsoon, nakasala tag-apil. Tabla ra ta. Og sama sa akong giingon mga Igsoon, once dili na to sila sultian bisag kay bawtas kamatuoran Igsoon. Bisan na nay mga opportunity nga i-share na to ang pulong sino. Di gyud ta. Kaya to na, bala na sila, tiguwang na no, tiguwang pero ikaw nakasala po ka. Biblically nakasala ta. Ngano man. Klaro naman kay dako na kay chance Igsoon nga ato silang sultian, ato silang i-correct. Kay kung wa man gud nato sila sultiyo, di nato sila sultian,
Sama ra nga ato silang gipauyunan. Og sama ra nga ato silang ning approve ta nila nga sige panglukso mo sa impierno, ato silang gi-escortan padung sa impierno. So kita may buutan ka, kita may naghibaos kamatuoran. Ato silang sangyawan, ato silang koreksyonan. Bahala og di nila dawaton igsoon ang atong tambag. Bahala ako gali igsoon kapila na ako nagwali daghan, pero wa ko nag-expect og response. Ang importante na ako igsoon nga akong ma-share ang kamatuoran. Amen. Ug ang Ginoo nay bahala mulihok muhikap sa ilang kasing-kasing. Amen? So again, igsoon, once nakakita ta nga ato ang igsuon, atong higala, atong kaila, naglunang sa sala, unya wala kay gibuhat, igsoon, apil tang nakasala. Yes. Nga naman, kay mao naman ta, no? Naaon ta tay rason, igsoon, naatay higayon nga mo-rescue nila. Mo-save nila, gikan sa gapos sa kaaway. Apan, wala kay gibuhat, igsoon, kay talawan ta mo sangyaw sa kamatuoran. No? Nakasala, tag-apil. So, nay mahitabo nila, kita may paninglan sa Ginoo. Ingnon ka sa Ginoo, unsa man ka? Di ba? Tanawa o, nadisgrasya sila o, kay nagkusog kay padagan gabi nangahubog. Nadisgrasya. Gabi nag-uban pa unta mo, sawa pa sila nagtagay. Pero wa ka mo sangyaw yes kamatura tanawa. Kinsa may akong paninglan, ikaw may last niya kauban niya. Di ba? Muangay tagana igsoon. Kita mahimutang na igsoon. Mo na igsoon nga. Basta naatay opportunity. Because I believe kita nga mga Kristiyano tagaan jud opportunity ni Lord kay wala ta giluwas ni Lord nga maglingkod ra. Giluwas ta sa Ginoo para ang salvation nga atong natagamtaman ato sang i-share. Mao bitang ako igsoon saba kay ko diri sa kanginan. Kaya ako jung ipasundayan nga akong Ginoo milagroso nga sa una usa ko kabanggiitan nga adik-adik sa among lungsod sa Tangaran, Clarin, Bohol. So kung curious mo igsoon ay uban nga curious mo tinuod ba kanang igsoon pwede mo tagaan ta mo address igsoon Tangaran, Clarin, Bohol. So medyo ilado ko diri kay kanang mga adik-adik ilado mo gid. Mga badlungon, mga salot sa katilingban ilado na. So pwede pud mo mahapit sa police station na mo diri ilado ko kay ako may lecturer nila. Tig-lecture ko nila. Imagine, tanawa imagine na. Sa una igsoon mahadlok og pulis. Makakita ko og patrol car wala magkurog ko. Kay saka man akong kabuhi sa una. Nana po mahadlok og pulis pero karon ang mga pulis maminaw nako. Ako ay mo lecture nila. Di ba imagine og unsa ka milagroso ang Ginoo. Ingana ni section mao na nga ang akong nasinati nga kabag-uhan nga gikan ni Kristo Jesus, mga igsoon. Kutob sa makakita kog dili maayo, i-correct jud nako. Ngano man. Kay accountable man ko. Kay ngano accountable ina ba okay gipakita man ta sa Ginoo. Once makakita ta nga tong higala igsoon naglunang sa sala, nay gibuhat nga dili maayo nya ikaw gatan-aw ra pud ka. Luya impierno gini sila. Wa gyud sila kasabot. Luoy kay no, sige kay luoy no. Wa nimo sultii din nakasala sad ka. Balikan ti ka. Santiago, sa man balik ko Nixon. Santiago 4:17. Listen carefully Nixon. Pamalandungi og ayo Nixon, makasala gyapon ta. Basta wa kay buhaton, no? Busa ang tao nga nasayod, unsay maayo. Unsay maayo na Nixon? Unsay maayo na? Makita ka nga naglunang na sala, unsay maayo atong buhaton? Isultian, badlungon. Okay? Busa ang tao nga nasayod, unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat. Nini, nakasala. Okay, nakasala gyapon ta. Amen. So, tonight, this evening, ako mong gi-encourage igsoon. Labi na kay mga nakita karon nga imong mga igsoon baron, I mean biological bitaw brothers and sisters nimo. Nga nay gihimo nga mga dili maayo igsoon. Pahinumdumi gina badlunga i-correct, ayaw i-tolerate. No? Imo baron ginikanan, imong bana na kay gibu na sila na kay nakita ba kay kita man goy makakita sa sayop sa isig ka tawo na to. So, di man na sila usay man gud mga igsoon ang tao, dili nakakita sa iyang kaugalingong sayop. So, mao na ang Ginoo magamit sa iyang isig katao kay para makakita. So, if ever makita na to igsoon nga ilang gibuhat dili maayo wa sila kabantay, i-approach na to. I-confront na to igsoon gentle, no? Nga brad, sister igsoon kanang murag di man ni maayo yung gibuhat, murag di ni siya maayo ba, no? Kay wa malipay ang Ginoo ani, nya naarabay consequent ano, no? Kay kung makita ka nga ilang gibuhat dili maayo pero nagtan-aw ra ka, luyan lay may impierno. Luoy po kagapil kay nagasa po ka. Amen. Muna bantayan na igsoon kay dili lang dayon na pasabot nga ang sala is tungod kay nakay gibuhat nga dili maayo. Napoy laing sala kanang wa kay gibuhat pero kay bawo ka unsay mayong buhaton. Again, ang sala igsoon dili lang pasabot nga nakay gibuhat nga dili maayo nakasala ka. Napoy sala nga wala kay gibuhat pero nakasala ka kay ngano man unsa may imong sala tungod kay bawo unta ka unsay angay buhaton pero wala kaning buhat. Sala gyapon na igsoon. It's
it is still considered as sin. Amen? Sala gyapon na igsoon. And of course, kay balo na ta sin, na gyud na say consequence. Amen? So salamang kini kapag pahinumdum na to igsoon. Labi na again mga OFW or unsa man, layo mo nyo sa inyong mga anak, inyong pamilya. Bisan layo mo, pwede mo remind. No, unsa man na diha, bantayin imong barkada diha, mga barkada mo, adik-adik man anak. Oy, barkada man lagi man ko ano, banggiitan man ang manuyupay diha, likay-likay no. Ano ba no? Ayay, ngano man na ning apil-apil ning inter na magana so badlungon na to. Kung kay balo ka nga na sila sa maling landas sa dili maayong agianan, sumaning kamo ta igsoon nga maadto siya sa saktong dalan kay kita may kahibawas ka matuoran. Again, ikaw ug ako igsoon wala ta giluwas sa Ginoo, wala ta gitugot sa Ginoo nga makahibalos ka matuoran para walay buhaton, kundi ang kamatuoran nga atong nasinati og natagamtaman, ang kaluwasan nga atong nasinati. Igsoon, kung makakita ta og mga luwasunon, kung makakita ta og mga tawo nga naglunang sa sala, grabe, luoy kayo. Ato silang sultian, ato silang badlungon. Kay kung dili na nato buhaton, nya nakakita ta nga dili mayo lang gibuhat din, accountable ta ni Lord. Accountable ta. Unsay accountable, pastor? Paninglan ta. Amen. What if di na sila kamata ugma? Nyawa nimo sulti igsoon. Amen. Mao na igsoon nga usa ni siya ka para nako usa siya ka nindot nga reminder sa matag usa nato nga naas ka matuoran nga wala tay palabyon bitaw nga opportunity. Every time nga makakita ta nga atong higala nakasala din, ayaw na pag ugma-ugma niya mauwaw ko no. Atong share igsoon. Amen. Atong badlungon unya atong basta lang sa pamaagi nga gentle ba. Kung di sila mo to, at least atong gibadlong kay di ta paninglan sa Ginoo. Ug ana nga pamaagi wala ta makasala. So mga ginikanan reminders kung inyong mga anak kabantay mo nga murag spoiled na. Ayaw spoiled igsoon no. Ayaw pauyon ni. Kung dili muhimo ka og mga action nga mabadlong gid sila. Amen. Kay paninglan ta sa Ginoo no, mga ginikanan nga ang uban nay ubang mga ginikanan igsoon nga yes na ako'y na meet ba nga drug dependent. Na ako'y na meet nga adik-adik. Nga ako siyang gipangutan na brad ngano man ngani man no. Kuan man guni pastor mao ni ba kanang wait time na ko akong ginikanan. Wait time ba ano man day busy kay sa trabaho pastor niya. Hinoon wala sila nagkulang nako sa kwarta financial no. Pero ipasagdan ko sa kunsa kong buhaton wa man no. So mao na no. Sabi yung mga ginikanan, kung tinutang na higugmas itong mga anak, kung kay bawta nga sayop, ilang gibuhat. Ato yun silang badlungon, dili na to itolerate nga, ato inong suportaan, sayop na. Kay bawo ka igsoon nga, imong anak mo suyop. Pagbantay-bantay, nigatag sa kwarta, ayaw itolerate nga, kay bawo ka nga, imong anak manuyupay niya, sige pong kaghatag, no? Nga, dinagko, automatic na. Kinahanglan igsoon nga, magbantay ta. In our every action and decision igsoon. Nga ngatong buhaton dili makapatolerate sa mga nagbuhat og sala or dautan. Kun dili para makaamgo sila or makorek matudluan sila igsoon. Ingon nga kita kay bawas ka matuoran again balikan ta mo. Every time nga makakita ta sa itong mga higala, itong kapamilya, itong kaila, igagaw, best friend, close friend, classmate, kauban sa trabaho, silingan, kauban sa negosyo. Every time nga makakita, once makakita galita. Once itugot gani ni Lord, mag-create si Lord og senaryo nga makakita ta sa ilang gibuhat nga dili maayo. Ayaw kog itugot igsoon nga imo siyang pasagdan. Kay kana kay gipakita ka sa Ginoo sa ilang gibuhat nga dili maayo, naay ipabuhat si Lord ana. Kung ang ipabuhat ni Lord mao na, sultian nimo sila. Sultian nimo sila nga di na maayo brad, sister, dili na maayo, dili malipay ang Ginoo mao ni. Bahalag di ka tuhuan, balag masuko siya. Balag masuko sila nimo at least dili ka accountable kay gihimo nimo ang part nga gitugot sa Ginoo. Amen. Kay sama sa akong gingon igsoon, ang sala di ay dili lang mo pasabot nga ning himo ka og dili maayo, nakasala ka. Kun dili ka nang wala kay gihimo pero naon ta kay maayong buhaton, pero wala nimo gihimo igsoon, nakasala pud ta. Amen. So mao ni itong mensahe ning taknas kagabion, gi-remind ta ni Lord nga every time makakita ta sa tong kauban, atong mga kaila, isikataw na to nga naglunang sa sala o gihimo nga dili maayo, ang atong buhaton, ato gid silang i-correct. Ato silang badlungon, pahinumduman, igsoon, uban sa gugma. Kay kung wala ta himuon, nga nakakita ta, otro putang nakasala. Amen?
usa ka pagpahinumdum kanato ning taknas kagabion igsoon. Let us pray. Father in heaven, again, thank you so much for your word tonight. Salamat sa lain na usab nga topic, mensahe Ginoo nga imo ming gipahinumduman nga dili mi dapat mo tolerate og sala. Once makakita mi og dili maayo nga gibuhat sa among higala, among igsuon ka pamilya or among mga tao nga duol sa dughan, amo gyud silang i-correct. Lord God, I pray tagai mi kaisog Ginoo. Tagai mi boldness Ginoo. Nga dili mi magduduha, dili mi manalaw pagsulti sa kamatuoran Ginoo. Kay imo sad ming paninglan. So Lord, aron dili mi accountable nimo. Aron dili mi Ginoo makahimo og sala sa imong atubangan Ginoo. Tagai mi kaisog Ginoo og tagai mi kaalam Ginoo matagpulong mo gawas sa mong baba nga mahimong panalangin Ginoo. Nga dili offensive sa makadungog. Lord, dihugi usab kami. Kay gusto mi Ginoo nga ang kamatuoran nga among natagamtaman, among nahibaluan, amo sang isang yaw sa uban, among i-share sa mga tao nga wala kay balo sa kamatuoran. Lord, thank you again for your word. I pray nga kaning mensahe Ginoo nga among nadungog karon diha kanimo sa imong pulong Ginoo sa balaang kasulatan. Dili kini mo labay nga kawang lamang kun dili amo ning kinabuhion Ginoo. Ug kani nga mensahe mao ni hinungdan nga magmaisugon mi. Magmaisugon mi mo badlong. Magmaisugon mi Ginoo mo correct. If ever makakita mi sa igsuon na mo Ginoo nga naigibuhat nga wala ka malipay, dili mi manalaw mo barog sa kamatuoran Ginoo. Uban sa imong grasya ug tabang Ginoo. Uban sa imong dihog. Uban sa imong giya, Lord God. So Lord, again, thank you. Salamat kay sa imong mensahe Ginoo nga lain na usab nga topic Ginoo para sa kaayuhan o paghamtong sa among kinabuhing Kristohanon. Again, dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga kani nga mensahe Ginoo mao ni hinungdan nga maghatod namo nga mahimo ming maisugon, mahimo ming dili mahadlok, mosulti sa kamatuoran kay mao kana ang imong gusto nga mahitabo kanamo Ginoo. Kay if ever mo tolerate mi Ginoo og sala, kami sad nakasala Lord God. Kay bawo man mi unsay maayong buhaton na panwala na mo buhata. So again Lord God, I pray wala mi palabyon Ginoo nga opportunity. Basta naay opportunity nga makashare mi, amo nang isulti Ginoo. Alang-alang sa ilang kaluwasan, alang-alang para sila Ginoo malamdagan sa kamatuoran ug makabaton og kaluwasan. Thank you Lord. Thank you so much for your presence. Thank you so much Lord sa imuhang pulong nining taknas kagabion. And Lord, this time Lord God, I pray sa maghimo mig prayer Lord God somewhere in Davao de Oro. Sa dapit karon nga naay trahedya Ginoo. Father God, again and again, I pray, Lord God, nga imong ayuhon ang ilang yuta, Ginoo. Unsa man ang ilang kahimtang karon, Lord, I pray nga ang imuhang gahom mulihok anang adapit, Ginoo. And I pray sa mga nabiktima, Ginoo, nga imong i-comfort, Lord God. Labi na, Ginoo, sa mga nakalas nga kinabuhi, Ginoo. Labi na katong na aksidente nga bus, Ginoo. Lord, i-comfort ang family. Pasabta, Ginoo. Sa unsa may mensahe nga nganong imong gitugot, because we do believe, Lord God, there's no such thing as an accident. Everything that happened ay purpose ka, Lord God. Na ay mensahe nga imong gipaabot. Lord, I know na higugma ka sa Davao de Oro, Ginoo. So Lord God, kung sa naay mga nabiktima na salanta, Ginoo, mga naapektuhan nga pinabuhi or panimalay, tabangi sila, Ginoo, nga mag-start again. Unya, tagbuhay lang Panginahanglan, magamit kag mga tao nga mutabang nila, Ginoo. In Jesus' name. And most of all, ayuha ang mga samad sa ilang dughan, Ginoo. I-comfort sila, Lord God, in Jesus' name. In Jesus' name. Again, Lord, I pray, Ginoo, kung naamay nawa nila, Ginoo, dubli-dubliha pagid, Ginoo, ang ipuli nimo nila, Ginoo. I-bless sila, Lord God. I-bless ang Davao de Oro, Ginoo. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord, for the victory. And Lord, this time, we continue to pray sa mga OFW, mga higala na mo, amigo, among mga kaila, Ginoo, mga Pilipino nga nasa lain-laing kanasuran, mga OFW, mga seaman, Ginoo, sa lain-laing barko, Ginoo. Padayon kapag kupot sa ilang kinabuhi, Ginoo, padayon kapag ligo nila. Labi na kung ang uban, Ginoo, naa sa mga tentasyon karon, gitintal og maayo, labi na layo sa pamilya, Lord, liguna. Tagaig dugang kusog, kaligon, Ginoo, nga makabarog sa lain-laing hagit sa kinabuhi. Sa panahon nga mingawon silang pamilya, i-comfort, Lord God. Puna sa imong presensya, Lord God. And I pray, Lord God, nga tagay sila kanunay maing panglawas, Lord. Kung na may mga OFW karon, mga seaman nga naibalatian, Ginoo, ayuha, Ginoo.
hikapa ang part sa ilang lawas nga naay balatian, Ginoo, ug ayuha, Ginoo. We claim, Ginoo, pinaagi sa imong mga labod kami na nga ayo sa among lain-lain nga mga balatian sa pangalan ni Jesus. And then Lord, I pray nga tagaan nimo silang pabor, Ginoo, sa ilang amo, sa ilang trabaho. I declare promotion in Jesus name. And I pray, Lord God, kung naan na sila sa babaw, di kanila malimtan, knowing that you are the source, you are the blesser, ug walay ila, imo rang gipiyal ang tanan nga naa nila, Ginoo. So Lord, I pray nga dili kanila malimtan. And I pray, Lord God, despite of their busy day, busy schedule, or mga responsibilidad nila, Ginoo, nga busy kay sila, dili gyud nila kalimtan, Ginoo, nga muhatag sila higayon nimo sa pagampo, sa pagpamalandong sa imong pulong, labaw sa tanan sa pagdaig nimo, Ginoo. Mo spend sila quality time in your presence, Lord God. Kay diha sa imong presensya lamang na ang tinuod nga kalipay o kalinaw nga dili maikumpara sa kalipay o kalinaw nining kalibutan. Again, Lord, i-bless sila. Tabuni sa imong balaang dugo kanunay, Ginoo. Tagbua ilang panginahanglan, Ginoo. And tagai kanunay, Ginoo, good health mayong panglawas, Lord God. In Jesus name. Hallelujah. Lord God, thank you so much for this evening. Imong presensya, imong pakiguban kanamo. Ug this time, Lord God, among paabuton ang mga milagro gikan kanimo. Paabuton namo, Ginoo, ang mga grasya, panalangin kay bulungang butang gikan kanimo. Paabuton namo ang kumpletong kaayuhan sa balatian, kumpletong kabag-uhan sa kinabuhi, kaluwasan ug tanan-tanan, Ginoo, kalipay, kalinaw, Ginoo. Ngayong ihatag kanamo. Himua lamang ming angayan, kapiyalan, takos, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, among paabuton ang mga milagro gikan kanimo uban sa pagtuo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga mao'y among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Mayong gabi, mga igsoon. Salamat sa inyong pagpakiguban kanako. Shout out Ma'am Angeline Abergonzado. Shout out na tiga ganina, Ma'am, sister. Together with your handsome husband, Sir Rudy Abergonzado. Okay? Oh, ang oras, hapit na alas 10:30. So, nindot karong adlaw, igsoon. Nganong nindot man? Kay nakapamalandong tas pulong sa Ginoo ganinang buntag, ganinang udto, o karong gabi is. In other words, nakumpleto ang pamahaw, paniudto, panihapon. Nindot kayo, no? So, dili ta maundang, dili ta mapulaan na ni igsoon. Amen? So, that's all for tonight. Ako ni siyang putlo ni igsoon atong live kay nahuman naman ta. Pero pwede gyapon mo mag-mention sa iyong mga higala dire. Pwede gyapon nyo i-share. Pwede gyapon mo mag-type at followers at highlights, and then anyway, pahinumdumin yung mga higala nga walay relihiyon dire, pang Ginoo ni. Okay? So, there's no other name nga isa gi-honor nato the name of Jesus Christ. Amen. So, this time igsoon, akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. Walay lain nga angayan balikan ining tanan. Siya lamang. Amen. Jesus reigns. Amen. Amen, Pastor. Okay, Sagittarius. Salamat kay sa Ginoo karon sa iyang pulong, Pastor April Ann Barimbaw Sika. Thank you. You're welcome, sister. Himaya sa Ginoo tanan. Okay? Salamat sa pag-ampo, brother. Naa ako Davao di Oro. Oh, okay. Mao ba so naa gyud day ko brother? Na-try dia gyud. Pero inig-pray, before ko matulog, brad, ako sa nang i-pray, no? I know, need jud kayo prayer na nga lugar. God bless, brad. God bless, no? Amping. Okay? So, mawala ni timan brad. God is in complete control. Okay? Na yung mga mensahe, na yung mga katuyuan si Lord. Amen? Woo! So again, salamat sa mga subscribers, salamat sa mga followers, sa mga nag-mention, tanan-tanan, mga nag-send of stars, thank you so much. No? So, basta kabalo na mo, no? Wala dyan ko nangayo, wala ko nagpakilooy ninyo, but himaya sa Ginoo tanan. So again, that's all for tonight. And see you again next time, tomorrow. Di lang ko magsado kung saan orasa. Basta na higayon, automatic na igsoon. No? So, I pray and I declare nga sa atong pagpamahulay karon igsoon, ang presensya sa Ginoo, iyang gahom, mag-uban ka nato, igsoon niya. Safety ta. Amen? So, see you tomorrow. Good night, igsoon. Good night. Aming kabilin, maura gini. Ampo, ug amping ta kanunay. Ug ang mga brada, long live ta kanunay, brad. Uban sa grasya sa Ginoo. So, praise God. Again, to God be all the glory. Masara Davao di Oro to ang naay landslide. Okay, Masara. I-save naman, Masara.
Kaya ako nang i-pray igsoon. Thank you. Thank you, Sister Ria. Atong ikuan bi aron mga specific yun ba? Masara Davao de Oro. Okay, Masara. Okay? So, sa uban nga na late no, nya gusto mo mapa-pre-request Ikson, i-inbox lang kay Ikson. Permintita available. Okay? Again, all the glory and honor belongs to the King of Kings and Lord of Lords. See you next time, Ikson. Good night.